matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, Pizza 25 ni buwan sa Agosto, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Norebi. Ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, gwardya, dakpan sa bypass operation. Konsyal Huertas gipili pagbalik nga presidente sa PCL Iligan, National Interim President. Public hearing sa underground cabling, anti-damling wire ordinance gihimo. Pagpatuman og disciplinary machine sulod sa Philippine National Police gitun-ana. Grupo sa mga retailers sa gibarugang dili igo nga solusyon ang import ban aron mapaubsan ang presyo sa mga palaliton. Libreng medical services sa LGU suportado sa DILG. Balita sa gawa sa nasod, usa ka nuclear plant sa France gisirado tungod sa dikya. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa Texas nang biktima og mga katawhan nga nagpailang ahente sa Wells Fargo. Ini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisikop si alias Kulafo, human napalitan og usa ka pakete nga gituang Cebu nga mobalor og 300 pesos ang operasyon sa pagdakop kaniya. Gipahigayon sa nakalabayng adlaw sa City Drug Enforcement Unit dito sa Zone 10, Purok 24B, Barangay Mara Cristina, sakop din Dakbayan Siligan. Laing usa ka large o tulo ka small size nga gituang Cebu ang na-recover gikan sa iyang posisyon. Si Kulafo, usa ka gwardya sa tower sa usa ka power transmission company. Kasamtangan siyang gidetiner sa police station to alang sa tukmang disposisyon. Sa laing bahin, nasikop usab si alias Jasper sa operatiba sa police station 4. Kini human nakadawat ang mga otoridad og sumbong nga adunay nagamit o ginadiling droga dito sa Purok 1, Barangay Tambakan. Ana siya karon sa Police Station 4. Sobling gipili si Konsyal Samuel Huertas nga presidente sa Philippine Councilors League PCL Iligan City Chapter sa piniliay nga gipahigayon sa nakalabayng adlaw. Ang maong nga piniliay gipasiugdan sa DILG Iligan nga gipanguluhan ni Villebite Sato Isip Kumilik Chairperson kon Chairman. Uban nila ni Konsyal Providencio Abragan Jr. og Attorney Arthur Padilla isip mga miyembro. Kauban ni Konsyal Huertas sa bag-ong mga opisyales sa PCL Iligan. Sila si Konsyal Michelle Sweet, Vice Presidente, Konsyal Marlin Yang, Secretary General, Ayan Oy, Treasurer, Vincendro Belmonte, Auditor, Ramil Imburong, Public Relation Officer, Nicole Kapangpangan, Business Manager, ug ang mga Board of Directors nga sila si Konsyal Randy Ong, Bernard Pacanya, Thomas Derek Xiao ug Simplicio Larrazabal III. Sumala pa ni Attorney Oliver Gwen kon Owen Garcia, PCL National Representative. Nalipay siya nga padayon ang suporta sa konseho kang Konsyal Huertas ug hapsay ang pagpahigayon sa eleksyon dili sama sa ubang syudad nga adunay mga panagbangi. Gibutyag usab niya nga si Konsyal Huertas gipili isip kasamtang National Interim President sa PCL sa ilang gihimong National Board meeting sa Boracay sa miaging tuig.
Malampusong gipahigayon ang joint public hearing bahin sa underground cabling program o anti-dangling wire ordinance. Si Konsyal Marlene Yang, Committee Chairperson sa Energy, maoy nangulo sa duha ka mga ordinansa. Ang underground cabling program ordinance sa unang hugna nini, Phase 1, magsugod sa Karangay Sano Mall sa may Quezon Avenue padulong sa former Senator Tomas Liot sa Cavite Statue. Ang mga utility firms sa syudad, ILPI, PLDT, Globe o ACBI. Miuyon ang maong proyekto miuyon sa maong proyekto. Sumala pa nila maayo kining lakang tungod kay ang teknolohiya ang nag-evolve og panahon na nga ang iligan mo adapt sa moderno nga development. Ang proyekto makatabang usab sa dugang nga safety o security sa katawhan. Samtang ang anti-dangling wire ordinance giuyunan usab sa mga utility firms o mga concerned agencies nga ibalik ang Oplan Hapsay linya. Kini nga programa gisugdan niadtong Setyembre 2022 sa unang termino ni Mayor Frederick Siao o malampuson nga gipatuman pinagi sa City Administrator's Office. O karon sa balita sa kauluhan, gitun-an karon sa Philippine National Police ang pagbaton og internal disciplinary machine sulod sa ilaang hanay aron na mabutangan na og limitasyon ang pagkalambigit sa mga pulis sa mga kahiwian. Sumala pa ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III, tumong nini nga masulbad sa sulod sa ilang hanay ang una ng mga isyu sa gikalimbigitan sa mga pulis. Kini gumikan sunod-sunod nga nakadawat ang buhatan sa National Police Commission na PULCOM o mga reklamo nga gikalimbigitan sa mga pipila ka mga pulis o pipila ka mga tag-as nga opisyal sa kapulisan. Subay niini ang gilayon usab nga nagpasalamat ang hipi sa NAPOLCOM tungod sa mga disciplinary actions nga ipatuman nini aron masiguro nga madisiplina gayod ang mga pulis nga nalambigit sa daotang binuhatan. Samtang gawas sa pagpatuman uban ang pagdisiplina kon uban pang disciplinary machines ang bukas usab nga gidawat sa PNP ang mga aksyon sa NAPOLCOM isip kabahin usab sa ilahang internal machinery ang komisyon. Nibarog ang Cagayan de Oro City Rice and Corn Retailers Association o United Market Vendors Association nga dili garantisado nga maubos ang presyo sa bugas kung nagpatuman na og 60 ka adlaw nga import ban ang kagamhanan sa mga mosulod nga imported premium rice sa Pilipinas. Sumala pa kang Engineer Franklin Dagkuta, presidente sa Nasing Samahan, ang plano nga import ban ang posibleng magtukmod sa mga presyo sa bugas nga mas mumahal pa kaysa maubos kini. Pagpatinaw pa nini nga murag sayura kayo ang nahimong pag-anunsyo sa import ban hinungdan aron makabaton pa og kahigayunan ang mga retailers nga markahan ang ilang inventaryo bisan nga gipalit nila kini sa mas ubos nga presyo pipila ka bulan ang nakalabay. Angay unta niyang siguraduhon sa kagamhanan nga adunay paigo nga buffer stock ang mga supply sa bugas ay na idili ang importasyon sa mga bugas sa nasod. Samtang mahinumduman usab nga nahimong pagdungog sa Senado sa Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform nga gipanguluhan ni Senador Francis Kiko Pangilinan. Gipadayag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. nga ipatuman ang 60 ka adlaw nga import ban sa unang adlaw sa Setyembre. Gilauman nga sa pamaagi nini matabangan ang mga lokal nga mga mag-uuma nga makabaligya sa ilang mga humay o makapalit sa usa ka makaturunganon nga presyo. Nagpahayag o kinatibuk ang suporta ang Department of the Interior and Local Government, DILG, sa mga lokal nga kagamhanang nga naghatag og mga libreng medical services sa ilang mga constituents aron nga masiguro ang hapsay nga panglawas sa publiko. Gihulagway sa ahensya nga ang inisyatibo sa mga lokal nga kagamhanan mao ang usa ka mahinungdanong serbisyo nga maoy mapahimuslan sa publiko tungod sa pagbaton sa paspas og libreng access sa serbisyong medikal. Pipila niini mao ang Barangay Pinyahan sa Quezon City nga nagatanyag og libreng konsultasyon sa ilang mga
nasakupang residente. Samtang kini usab ang gipatuman sa uban pang mga komunidad og lain-laing nga bahin sa nasod aron nga mapaduol sa publiko ang mga health services nga maoy angayang bukas alang sa tanan. Samtang gawas sa suporta nagpahayag usab ang ahensya sa ilahang panaghiusa sa mangingon ani nga serbisyong publiko aron nga matino nga walay Pilipino nga mabiyaan og ang tanan ang makabaton sa gawas ng akses sa mga naasoing programa. O karon sa balita sa gawas sa nasod, kasamtangang gipasirado sa nasod sa France ang usa ka nuclear plant nini tungod sa mga nagbara nga dikya o jellyfish sa mga tubo nga gigamit aron nga pabugnawon ang mga nuclear reactor. Apan nagisiguro sa nasong nuclear facility nga ang pagsirado walay dala nga hulga sa kinabuhi, pasilidad o sa bisan unsa sa palibot ini. Gipasirado lamang kini aron nga hinay-hinayon og hawas ang mga dikya nga naabot sulod sa nuclear reactor. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa nasod sa Texas ang nang biktima o mga katawhan nga nagpaila isip mga trabahador sa bangko nga Wells Fargo. Gikataho nga ana sa $18,000 o kapin sa usa ka milyon pesos human nga nakakuha ang mga scammers og access sa personal bank sa simbahan. Sumala pa sa pastor nga gitawag sila sa mga scammer og uto-uto. Wala naghatag ang pastor og ang asawa nini og personal nga bank info aron nga iuwat sila pinagi sa pagpadala og kwarta sa Apple Cash card aron bayaran ang giingong fraudulent activity. Kini nga problema gitawag sa pastor og sa iyang asawa sa Wells Fargo apan ni depensa kon depensa sa nasong bangko nga imposible kini. Hinungdan nga wala sila gituhuan sa bangko. Sa kasamtangan wala gahatag og komento ang Wells Fargo sa naasoing isyu. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon karong adlaw, sumala pas pag-asa ang nasigpatan kung gimonitor nga low pressure area. Ang nakini mahimutang sa 365 kilometros sa sidlakang bahin sa Maasin City, Southern Leyte. Samtang ang hanging habagat palayo makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang Visayas, Bicol Region, Northern Mindanao, Caraga, Quezon, Zamboanga Peninsula, Occidental Mindoro, Palawan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang sinati paghihapon o madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan kini epekto sa hangin habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan Siligan ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:44 ug mosap unya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.